So yan guys, gihilisan na siya. Hi guys, nakaulit namin ni Doy-Doy. Higi kami sa Balingwan. So, palit mi og isa ka kilo nga karning baboy. Lami ang pagsudaan karon guys. Dangkahan kayong salamat ninyo tanan ma'am. Priolo family. Sa inyong gihatag sa amoa, daghan kayong salamat. So, nagpalit og isa ka kilong karning baboy. Ako yung adobohon guys. Dini siya tanan tambok. May mga unodan. Ginutad na daan akong ipalit. Pero ako nang gutaro na gutaro. So yan guys. Gihilisan na siya. Gutaro na kagsuyo. Kaya. Kasi nag-bitkin. Gihilisan na tambok kayo. Meron na yung pizza. Meron na yung pizza. Saka naman alam lamas guys. Ahos guys sibuyas. Na. Parang sili na ito pa. Hindi na nalagman yung sibuyas. Hindi. Wala pa. Adobohan ka na guys. Kapay rin. Nang nabihan ito rin. Meron na pa. Lain na balik ko ng mga So ready na nga itong banyapon guys. Adobong karning baboy nga itong sudaan. Si Alan na nagluto na guys. So ang kanin. So mga ano rin ta guys. Sige na. Sige na din. Lawin salamat sa mga blessing ko siya diya sa mo. Panalangin mig hapon pa namo. Tagalog na. O kani pagkakaroon sa nabi sa Ginoo at kami nagapangayo o panalangin og grasya sa Ginoo mo Ginoo pag-andong more blessing sa ang ginabuhi Ginoo. Dito sa munturang Ginoo. O sa karon sa lain sa mga Kristo Lord. Amen. Amen.
Kaunta guys. Hindi niya tulog na. Tumbaho na eh. Tumbaho din sa ere. Ikaon. Box ini. Salamat sa Priolo family. Naging salamat. Ano? Priolo. From Malay-Balay, Bukidnon. Kaya ito sa piyo ba? Priulo. Priulo? Priolo. Uy! Dum! Ibingan niya mas minira to. Ito lang. Silang lang guys, tuwa sa sentro kay mga rolling. Uban sa yung mga barkada, mga classmate. Yes, Mimi, nagkaon na daw to ila ni Mama. Gabi naman ako nakuha kay gabi namin nakaupangas ni Doy. Upangaon ta ninyo tanan, Priolo family, pangaon ta. Ate Cicilo, Ma'am Pinay Beauty, Ma'am Army Cepeda, Ate California, Sir Jerwin Vic, Ma'am Nelpa Sarmiento, Manang Los, Ma'am Merlinda Caderaw, Ma'am Lucia Sausa, o Sandok Midil, Ma'am Angel Oyang, o Sir, patay. Pahandan niyo tanan guys. Sir Jerwin Vic, Ma'am Jen, ay may kaunta Ma'am Jen, Ma'am ICE, Ma'am Angel Uyang, tanan, kaunta ninyo tanan. Ay, nabuhong na ka. Napaakan na tira na ba mo nabuhugan na. Buhugan ito na niya mga katataon. Paano lagi. Pagbugno kung sila guys kung buhugan ni mo, ikilugan sa iro. Hoy! Tidak oh. Hello. Kala masaya ko na unagod? Ayo. Igihan ko ng iruan na. Hindi na sila bawagan magkamulta pangaon kay mag-away. Takam kita. Ingat yuk. Ito na iso.
Tidak. Puyo ba? Apa ba? Ngop na kon. Hilom ba hilom? Hmm. Bukan. Buat buat. Jelek. Huh. Uy. Nakukunya lang lugar suko dia, wala lang muli. Oh, tuwa. Nah. Iya. Nah. Itu masih lagi. Ganun na kagak. Ngayon na hapon. Awan yang watak, ikaw. Ayan. Yan ang banto. Ibang. Kalingaw rin ni. Sino yung New Year rin ta? Una-uman si Miggy, basig din na dito sila. Sige. Ito isa laki. Naman po yun. Ano yung kauban nila ito, ya papa? Masas balik siya lula. Yang papa pun siya lula.
Tapos na akong kumain, guys. Sige, Bingkong. Bingkong. Blender ko ko. Dre? May? Blender. Okay na. Buat dulu jam. Magpatiro, guys. Dali. Hah? Yuk lagi Din. Oh. Đấy bầu cái bầu cái yêu cầm lên nữa coi đây. Hi guys, good morning. Kuy hambog na ay tag-asam na niya tong okra, guwang na. Atong harvest na tong okra, guys. Daghan am day bunga. Yan ang usa okra, guys, aglapuan na ra. Kuan naman ay kapunuan, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. Namunga na, guys, mugbo pa. Oh! Narini. Tagko na itong pipino, guys. Gamay ra na buhi. Hanggang dito lang video ko, guys. Ako'y magpaalam na. Maraming salamat. O thank you so much sa Priolo family. Dahil kayong salamat sa inyong tanan. Sa inyong tanan-tanan. Dahil salamat sa inyong pag-anhi diri sa mua. Ay sa ilalilin. Dahil kayong salamat sa inyong pagpakikita na mo. Dahil kayong salamat sa inyong tanan. Priolo family. O shout out Ate Gisilo, shout out Ma'am Pinay Beauty, shout out Ma'am Army Cepeda, shout out Ate California, shout out Ma'am Nelpa Sarmiento, shout out Ses A1, shout out Ate Mar, o shout out Sir Randolph Midel, shout out Sir Jerwin Vic, shout out Ma'am Army Cepeda, o shout out Manang Los, shout out Manang Lorna, shout out Ma'am Lucia Sausa, o shoutout Ma'am Jen Amy, shoutout. O shoutout
Sir Randolph Midel. Ug shoutout sa tanan guys. Nalimtan akong uban. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Daghan kayong salamat. Lalong-lalo na gid sa hindi pag-skip sa aming ads. Maraming salamat talaga sa inyong tanan. O thank you so much. O advance Happy New Year. And God bless to all. Amping tang kanunay. Amping tang tanan guys. Bye-bye.